everyone, this is Police Corporal Fontes. Usapog ko ka flower arranger sa family business namo. Welcome to Riglin Bloomingfields Flower Shop. Diri ko nagdako as kuyog-kuyog sa akong mama first. Way back 1970s, ang akong mama dyan ni tagiya. So nagkakuhan lang nga nasakit siya pagka 1995. Pero ako na iyang gitrain nga assistant. Nga mo, that's why wa may laing babae sa mua. Ako mo'y nagpabilin dire sa iyang pwesto. Ang gitudluan ako akong anak kay para sa umaa sa coming years makaibawasan siya ni. High school nakakaton ako pang-arrange. Assess na ako sa akong parents. Then dili pa niingon ani ang porma, which is mga baldi pa ni ako naabtan. O niya nakaabot pa ko ato mag-demolish gali. Then mudagan mi dito sa babaw, balhin na po diri. Then naabot sa time nga nag-renovate ang Jollibee. Na-appeal mi diri og renovate, mo nang naingon ani among pwesto. Then tabang sa ginikanan kay dili mo ko hatagag bawon pod og dili katabang. Kay busy gini diri. Kaya na ako mag-arrange o bouquet, bridal car, kanang set up. Ang dili ra gyud nako makatunan is flower stand sa patay, which is kinahanglan gyud nag talent mangguna gyud, skill gyud na siya. Kanang mo ginay sa tanan pinakakuti. Oh, pero kanang pag-set up sa mga kuan kaya ko na kanang bouquet, kanang mga ingon ani, one side, then set up sa simbahan is okay ra. Piece of cake ra gyud na nako ang pag-set up. Naagi na say blend sa color ma'am, like ang wrap is dark, dapat ang flower light, di gina magkakuan kay og i-dark puro nimo, dili na siya ma-attractive. Like ang una wrap, gikan sa wrap, then main flower na ibutang nimo like roses, i-blend nimo og dahon o like aster, ingana until such time nga ma-design na nimo siya, diha na ta mag-wrap ana. Like in ani ma'am, man, heaven and earth, mao ginay mong basic. Man, heaven and earth, nga bukusan na nimo. Pero much important, tagi ni siya ina ni lips, na baby's breath. Ana, bugkos nimo, iguman imong irap. Ang ikuan gyud, ang mix ana, para nako ang bag-oro nindot is rose, usually rose gyud na. Kaya ang majority sa mga ganahan na tagan rose, then i-blend na siya lilium, sunflower, then baby's breath. Kana siya niya. Naanaman tayo mga bagong dahon ron like kalipay. Wala pa na sa una. Asa kalipay? Kalipay ma'am kanay. Muna siya backbone sa mga... Murag mukuan siya ba, dili siya makumpleto ang design if wala nang mga dahon. Kani siya mo ni Winter Moms, Song of India, Spati, Baby's Breath, then arita diri. Mo ni Lilium, kani Lilium ni siya. Lilium, kato nang imported nga o matarog ni nimog kanang kusog gamay, matangtang ginay ang petals. Nga one of the kuan gini siya humot nga flower. Then diri, carnation. Mo ni carnation, lanlain na siya color gyud basta carnation. Na puti, na green, na pink. Ang kani siya rose pink,
Most likely kay kuan naman ni siya from Cagayan ma. Oh, from Cagayan. Then goldenrod kani siya lain-lain ni siya classic. Kani. Kani anthurium, mo na siya anthurium. Then local na siya. Ang sunflower mo na siya, imported na siya kay ang timailani mo is from dagko na siya nya nay black. From China na siya. Nagyong usahay ka ng bully like magpupot kong flower, na dili po ko bayot daw na maura magyud na imong panginabuhi so keep on touch gihapon mo niya maan ko kasagaran. Kaya nang bayot daw ko kay mo arrange ko like bisag sa room na mo kuan gyud ko limpyo ana mga kortina nga dili ko mahimutan nga dili na ingani pagkaporma ako gyung usbon mo pahiyom ra ko ma'am although kuot sa dughan ba pero sigdil na lang bahala na lang okay ra na kay mao man among kuan source of living gali nganong i-deny man nato wala na ko na bother kay mostly sa mga arranger sa buwak mga laki man kay ngano murag kapoy ni nga negosyo ba o kapoy nga trabaho kay mostly kay dili man ingon magpili og gender nga mo kuan ani nga flower business kay mostly sa Freedom Park ang mga arranger dito mga lalaki. Ato na lang nang magtangon ka ng ang uban maingon ay pang babae man ang butanga dili ug maningkamot manggali wala lang siguro tay pilion nga negosyo like kani nadalanan man ni nako nganong i-deny man ako like bahala na to sila og manaway nga ingana ko at least dili masad kan ana ba kay diri bi ako nagdako diri ko nabuhi diri po ko na pulis. Wala gid ko na kuan ana ma'am nga mapulis ko. Ang ako lang ma'am is na nagsugod man kog Boy Scout good ma'am. Then samot na high school then college kay na officer po ko sa CRIM. Like para nako ma'am is naagi ko anang leadership gali. Nga modala og tao. Munang diha nag-start kay na bless na dawat sa PNP ra pod. Pag pulis na nako is si mama maikog na gyud manugo nako at first kay na pulis naman ko yanihangya siya nga makatabang pa ba ko oh why not ma di agog ko gikan anya mauto sa online Facebook like mo click man gud siya og online like karong panahon na pulis na ko sa online kusog siya sa online then i-endorse na kong mama og mao na yung mga nag-order ma og dili matabang nila kay mo appeal ginoon ko kuan tabang na set up ingani wala mi nag-expect ba from ubos gali mi wala man ko nag-ingon nga nakuha na makapalit na mis among gusto pod ba importante ni nga negosyo sa among family kay mao ni serve as bread and butter gikan pa sa 1995 until now mo ni nakapabuhi na among negosyo mo ni nakapaskwela sa mga pa-eskwela nakapamalit og unsa-unsa nga mga butang. Before sa wala pa'y pandemic halin gyud ang buwak kusog ang event pero unlike ron nga pandemic ang kusog ang buwak sa patay. ba? Labi to katong pagsaka sa Delta o katong pagsugod just pandemic. Halin kay mong para funeral. Kadaghan nga matay. Labi ng mga politiko nga matay. Labi pa to pagkamatay ng Mayor Labella. Suki man to before si Pabling Garcia. Booming nga among negosyo sa funeral pero down ang among negosyo sa event like wedding, dibo, kay wala man ay mga events. Mo ini kapahinay na mo. Sige mo sa buwak sa patay. Patay mo ini kusog pagkuan sword sa pandemic kay daghan nga matay. Karon ma murag inani man gid ni ako na magining natiman-an nga padung sa Valentine's sinay jud mura ang tawo nag-save. Kay murag dito nas Valentine's mo palit.
magpadunggan na okasyon, like, for example, sa Valentine's, hinay. Kaya mga ang tao ba, nag-save na lang, at tingbo na lang palit ng Valentine's. Kani siya, mo increase gini siya o 100% tig Valentine's. 200% di ay kay mo double man tig Valentine's, ha? Nagpila na. Tag 1.5 na, 1.5, 1.2, 1,000. Pero kung ordinary days, 500 ra. So mga times 2, Times 2, times 3, basta Valentine's. Ang among price range, ma'am, times 2 na, ika February 10 to 14. Muhatag yung buwak. ulat na. Muhatag buwak. Usahay, manguha lang ko. Maingon sa mama nga. Para asa man na. Oo. Mana siya. O niya. Buwak man good is makadawat ang babae is lahi ra gyud. Kaysa ka na moingon silang pagkaon. Nga naman, sir. Lahi ra gyud ang essence sa buwak ba. Okay. Like ang happiness gali imong makita sa babae nga imong hatagan. Muras lang ma in love ingana gali. So, sweet ka nga pagka-boyfriend, sir. Na sweet kay tungod sa akong mama. Thoughtful kay akong mama. So, Nakuan nadala nako ang pagka sweet. Paraigon gyud sa akong mama. Di man ko kaingon mamas boy ma'am kanang i-love lang na ato gyud ako tong mama. Kay ako man kung makitaan ma'am like ug wala na atong mama ba. Like makita na ko like singkan-singkan nilang mamo niya kamatay na gali. Perting hilak inga na gali. Why not nga buhi pa sila atong lambingon inga na gali. So katong mga single sa mama, lola, sa atong igsuon nga babae, mo'y hatagan og buwak. karo. Valentine's Day. Feel na ko, ma'am, kung magkadawat og flowers, kanang murag, ang naghatag nimo ni hatag nimo ga important ba? Murag kuan yung kaniya, kanang love, important. Importante kasi ang pagkatao. Akong advice sa bago pa nga mga startup nga business, especially sa flowers. Pero kani nga negosyo, ma'am, hardworking gid ka. Mura kag dili kay igbuntag ani kay igbuntag mag-purchase kag mga supplies, for example flower foam, buwak, Mausauran. mga alas 6 sa buntag. Kay usually ang negosyo sa buwak sayo. Parehaning birthday sayo man mamalit ang mga tao. So sayo gid ka mo mata magumpra. Yeah, gabot nimo sa imong tindahan, imo na nang i-display. Kung tapulan ka aning negosyo, labi na ni sa buwak, dili ka mo boom. Hi, my name is Juan Maria Milamid Biabelia. Mao kini ang livelihood sa mga PDL diri sa Balamban Municipal Jail. Actually, ma'am, last November 30 ang amuang WD officer nagkandak og flower making demonstration, ma'am, para sa mga PDL, at least para naa sila'y livelihood pod. Since nag-transfer mi diri last October 16 lang siya, ma'am. And then nagplano mi nga mag-introduce mi og mga livelihood para nila sa diri. Nagsugod mi ganig buhat naman tong naghimuo nang naialas ma'am ba. Nya gi testingan ako og buhat og nani ma'am kay na may bakante nga construction ma'am ba nya akong gi kuan ma'am basig ma-approve ba ba to nga gi-display nako sa among room ma'am nya mo to nga na may nakita mga BGMP ma'am ba mo to nga na ganahan sila to nga nagpahimo to si sir to nga nagpapalit ko og gamit ma'am mo to nga hantod nga daghang nakakat-on na ni ma'am kay gipagawas man sa nilang ma'am nga para sa livelihood ma'am ba to nga karon ma'am daghang kay naka-cut-on na ni ma'am. Ako'y pinakauna nga nagbuhat na niya
gitudloan ako ang mga kauban ako diha sa silda namo. Oh, lain man gani siya nga ang kani siyang ilahang mga flowers ma'am is lain-lain ni siya og kuan kanang like pareha ni ma'am no na bouquet din naatod siya nakasulod siya sa basket mura siya og kanang gikuan nila sa basket ma'am gisulod nila then ang uban pud ma'am napoy mga kanang kuan ra kanang individual ra siya ma'am nga rose ra gid siya o kanang buwak ra gid siya ma'am ba without vase nakabutang sa base then napoy uban na naa siya base pod depende pod ma'am sa ilahang mga style ma'am. Sa ato ang bouquet ma'am is 180 to 250 ma'am. So magdepende siya sa buwak ma'am. So ang katong 250 which is daghan na gito siya buwak. So ang katong with vase ma'am 130 to 150. And then ang katong mga single nga flower lang siya. So kuan ra siya depende po sa gidakon kay naa may uban nga gagmay. Then napoy below 100 ra pod ma'am. And then kani siyang with chocolates ma'am. Kani siya naapoy uban na is 150 to 180 yan. Ang among gi-offer ani sa mga sa kaning pagbuhat ani sa ilahang flower making is kato siyang mga recycled like anang mga newspaper nga mao ilang gigamit sa base nila. Then mga used bond paper also kanang himo nga scratch paper na pod so pwede po siya mao sa ilang gigamit so at least dili ra kayo siya expensive so gamay ra ilahang magasto so kanira siya mga construction paper ra ang katong mga glue which is dili ra siya expensive. Ang process ani ma'am construction paper nya bawal man ang alambre diri ma'am scratch paper lang ma'am nya kuanon siya og water slopin nya common nga tangan siya og glue. Katingon man siya ma'am, katingon na ba? Nya, kamo katingon namne sa mga silbi mga pilok ma'am hinani ma'am ba? Nani. Nya katingon ako na ma'am. Nya, kaman i porma nya. Butangan og ginadahon ma'am. Sa kuno lisod sa di ma'am kay kinahanglan siya lig-on gud ma'am kay kung huyang siya ma'am ang iyang flower ma'am kanang maguba ma'am ba matumba kinahanglan siya nga lig-on jud siya ma'am ang design niya ni day kining buwag na ko kay kinahanglan siya mag-cutting ka og grass para lindot siya tan-awon nang ba niya kinahanglan siya ma'am nga limpyo siya agi aron dili siya makuan man ba aron lindot siya tan-awon nang ba kana siyang rose actually ma'am karon na nila na forma kay before di man kay ang ilang buhat sa flower is mura siya simple ra ba ma'am ba and then karon nakaton na nila ang forma na pud sa rose murag ilang gi kuan kay before ma'am ang ilahang ang mga forma is medyo naa pa siya yung mga diferensya ma'am ba so among gi-correct gitanaw namo and then amo sila giindan nga medyo kani siya dili so pagka after na ato ma'am mga pila na sa ilang gihimo ma'am nagkanindot na Ginoo siya ma'am. Sa usa ka adlaw makabuhat ko og 3 ma'am. Ingnani ma'am barugan 3 ka bis ma'am. Sa usa ka buwak magaginansya mi og 50 kay bayaran man ang materialis ma'am. Nya sa pagkakaroon nga kaning materialis ma'am ang BGMP na nag-supply na ako ma'am. Aside sa income ma'am, maka-boost po sa ilahang moral ma'am kay since pandemic sad ma'am so actually last December katong nawad-an mi og kanang internet ma'am so dili sila makakontak sa ilahang pamilya kaya nga mo adering
connection is through Wi-Fi raman siya, ma'am. So walay tawag sa mobile, di man na-contact dire. So naguna-una mi, nag-initiate mi og kanang livelihood nga ing-ani, which is di ra siya expensive para at least na sila murabag og kanang kalingawan nila, and then diversion pod sa ilahang kuan mga panguna nga di sila bitaw mag-uol. Ang ikatabang ni livelihood, ma'am, nga silbi kung may dalaw, ma'am, ipadala sa among dalaw. Nya i-display sa among room, ma'am, para among room lindot ug tanawon, ma'am. Mas lindot ni nga mga katon tag skills, ma'am, kay diri sa among silda, ma'am. Medyo maburyong mi, ma'am, mas lindot jud nga naay mi mabuhat para ang among kamingaw sa gawas mawagtang, ma'am ba. Mas nga usapod, ma'am, mawagtang among nang kaguol, ma'am, nya mawala namin sa oras, ma'am, dili makalimot namin sa oras, ma'am. Si kani siya among flowers nindot po, bisag ka nang dili siya fresh, and at least dugay siya malaya, imura ni siya i-preserve sa inyong balay, then imura ni siya ibutang dito sa inyong cabinet ba or sa para di lang siya mabugan. So dugay gid siya mama kuan, ma'am. Lindot ning buwak ka kay di malaya. Ang kakuha lang ni basta dili lang siya mabasa, ma'am, dili siya lubad nga, di siya kuan, ma'am, makuha nga yung kuan, ma'am, yung mga puti-puti, ma'am. Ma-steady kayo po siya, ma'am, ma-green lang kayo po siya, puwa. Since sa katong nag-post me, so daghan ang nag-message kay, so hapit naman ang Valentine's Day, so naay nag-message nga ang uban, ma'am, naay uban nga for ka bouquet ang gi-order, depende man sa ilahang mga katong ilang natanaw, ma'am, sa gi-post, ma'am. And then napoy uban katong mga sa basket, naay uban nga nag-order og duha ra ka buok. Then within diri ra, ma'am, Balamban ang nag-order. And then ang katong sa bouquet naapoy sa dito sa Lahog sa Cebu. O sa katong gusto mo order sa amo ang mga livelihood, pwede mo makontak sa amo ang FB account or through messenger account Balamban MG. Mas lindot yun nga muhatag-tag flowers sa atong mahal, kanang sa atong mga uyab, ma'am. For example, uyab, kay muhatag-tag flowers sa atong uyab, ma'am. Sa pareharo na, Valentine's Day, ma'am. Muhatag yung mga buwak sa mga among mahal sa kinabuhi, ma'am. Para kuhaan sila masad, ma'am, nang malipay po sila, ma'am. Katong mga single, dili lang ta mag-goal kay pwede ram ta muhatag sa atong pamilya.